The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name." Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. At this point, let us prepare ourselves as believers in Christ by using the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, if necessary. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. If you are an unbeliever at this very moment, and you are here listening to our Bible study, the issue you are facing is not confession in 1 John 1:9, but by using your God-given free will and make the most important decision in life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Therefore, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga higayon, nga mong gihatag ka na mo, Diyos, nga kining tanan grasya ragayod. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Imo pa kaming ipabuhi tungod sa imong plano sa among kinabuhi. Lamdagi kami, pinagi sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanamo, nining among pagatun-an ni ining adlaw. Tangtanga ang mga babag nga niya sa mga nauna, O Dios,
nga dili na kami magahuna-huna pas mga tawhan ng mga butang kalibutanon kun dili punting lamang kami sa among pagtagad sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Salamat sa among Bible study pinagi sa YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan natong mga suki nining atong Bible study through the YouTube. Welcome na sa kaninyo o kaninyo mga bag-o. Gidapit kamo nga just have an open mind kay ang Dios ra Espiritu Santo may magalamdag kanimo kung ikaw nagita ngayon sa kamatuoran. Now, by the way, niya kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Hypostatic. Ato namang nakatunan nga ang hypostatic union ni Ginoong Hesukristo mao ang iyang pagpanag-iya og duha ka mga kinaiya sa pagka-Dios nga 100% kini o ang iyang kinaiya ingon nga tao nga 100% usab. He is the unique person in the entire universe. Walay sama kang Ginoong Hesukristo. Og siya nga gikan gyud sa gingharian niya dito sa langit nagpakatao aron sa pagluwas kanatong mga katawhan. The Word was made flesh and dwelt among us. Kana mo'y iyang gitawag og hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. And we know the Lord Jesus Christ is the second person of the Trinity, the Blessed Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, silang tulo compose the three in one. That's a doctrine. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Ayaw gyud sa ipa kana. Ayaw gyud kana tu isa. Usa lamang ka Dios sa tulo ka persona. God the Father is the author of the plan of salvation. Mao ni ilang mga function. God the Son is the executor of the plan of salvation. And God the Holy Spirit is the revealer of the plan of salvation. So tanawa ang ilang mga function. Diyos Gamahan, mao'y nagmugna sa plano sa kaluwasan. Diyos nga Anak, mao'y nagatuman sa plano sa kaluwasan sa iyang pagpangatay dito sa cross aron sa pagbayad sa atong mga kasalanan. Ug ang Dios Espiritu Santo ang iyang function mao ang pagpadayag, pagpatinaw, paghimo nga tataw niining bahin sa kaluwasan alang kanato. So, okay. The Lord Jesus Christ has that two natures, nature of God and nature of man. Og si Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao, okay, in His humanity, wa mo gamit sa iyang Diyos nun nga mga kinaiya aron sa pagtuman sa kabubuton sa iyang langit ng amahan. Wala. Wa siya mo gamit sa iyang pagka-Diyos. Okay? Kaya si Ginoong Hesukristo emptied Himself by not utilizing His divine attributes samtang dito siya siyang hypostatic union to glorify Himself. You see? He emptied Himself. Now, ayaw kalimot niining prinsipyo nga ito naman ng bat-bat usab niya itong miyaging sesyon nato nga si Ginoong Hesukristo lahi gikan sa Dios nga Amahan og
sa Dios nga Espiritu Santo. Tungod kay siya tao. Okay? Siya lahi usab gikan sa tao tungod kay siya Dios. Natuhog ba nimo to na sabtan ba nimo tong maong prinsipyo? The Lord Jesus Christ is different from God the Father and God the Holy Spirit in that He is man. He is also different from man in that He is God. Okay? So I hope nasabtan mo na. Now, knowing all these things, sa atong pagsabot nini mga butanga, mao kini makapahimo nato o makatabang kanato sa pagtuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. This makes a believer able to execute God's plan for his life. Now, sa doktrina sa kenosis, katong akong giingon di padugay, nga si Ginoong Jesucristo emptied himself by not utilizing his divine attributes while sa iyang hypostatic union to glorify himself. So mo kini ang doctrine of kenosis, K-E-N-O-S-I-S, kenosis. Now, in the doctrine of kenosis, while the deity and humanity ni Ginoong Jesucristo went together without mixture, huwag pagkasagol, huwag siya mugamit sa mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos. Pinagi sa iyang paggamit, sa iyang kabubuton, by volition. Philippians 2:7. Now, si Ginoong Jesucristo, tungod sa iyang pagkamapaubsanon, kay siya mangyud ang modelo sa pagpaubos. He was the model of humility. Our Lord Jesus Christ, because of his humility, obeyed God the Father's will. Mituman gyud siya, nagmatinumanon gyud siya sa kabubuton siyang langit nung amahan. Mo'y hinungdan nga kadtong atong ingon nga great power experiment nga gigamit ni Jesucristo samtang dinhi siya sa kalibutan, kadto tataw og tin-aw kadto nga pagmatuod nga kita usab nga mga magtotoo niining panahon sa simbahan, church age, makasundog o makaawat usab kang Ginoong Jesucristo pinaagi sa paggamit sa mga Diyos ng mga pangunahuna, divine viewpoint thinking. Kaya ang Diyos ng pangunahuna, that is, of course, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Gani kita mga magtotoo, gimanduan man, to live the unique spiritual life, which is, unsa to'y Grigong pulong atong nagamit, dinhi. Kini unique spiritual life, eusebia. You see, eusebia nga nagkahulugan kini og godliness, imong pagka kanang binalaan. Okay? Now, ang atong Ginoong Jesucristo, timanin niya nga si Ginoong Jesucristo mao karon ang nagagunit, nagakupot sa kasaysayan. He is the one controlling history. Si Ginoong Jesucristo is the one holding this universe. Siya ay nagagunit dining universo. Ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang kahimayaan, okay, the Lord's glory, gipadayag kini briefly, murag gipalabay lang kini atol sa panahon sa iyang transfiguration dito sa diini himoa Mount of Transfiguration. Si Ginoong Jesucristo never give up
never give up any sa mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos. Never. Kini gitawag og the doctrine of kenosis. So, mo'y hinungdan nga si Ginoong Jesucristo had perfect humility. Hingpit gyud nga pagka mapaubsanon. Sa iyang pagkatao, iyang gigamit ang napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran, the 10 problem solving devices nga sangkap sa Dios. Okay? Sa iyang pagkatao, iyang gigamit usap kadtong God's 10 problem solving devices. Nakitang mga magtotoo, timan na nato ni nga dili kita makaawat, dili kita makasundog kang Ginoong Jesucristo sa iyang spiritualong pagkinabuhi in a human way. No, we cannot imitate in the human way or human viewpoint. Cannot. We only use the 10 problem solving devices to imitate kang Ginoong Jesucristo. Maura. O ikaw na kanang nakaila naman ining 10 problem solving devices nga giandam sa Dios kanato o tagana gyud sa Dios kanato mga magtotoo. He equipped us. He provided us all these 10 problem solving devices. So, timan din aron kita makasundog, makaawat sa espirituanong kinabuhi ni Ginoong Jesucristo, then atong gamiton kining God's 10 problem solving devices. I presume nga imo na ning na sag-o, dila kay sag-o, imo na gyud na silsil diha sa imong kalag. Now, si Ginoong Jesucristo was completely glorified. Okay? Hingpit gyud siyang nahimaya atol sa iyang pagkabanhaw sa iyang lawas, bodily resurrection. Now, si Ginoong Jesucristo, wa gyud mo gamit. Okay? Never surrendered and never used his relative attributes, okay, to benefit himself. Wala. But voluntarily restricted himself in keeping with the Father's plan sa unang pag-anhin niya dinhi sa kalibutan. We should have the right priority in life like our Lord Jesus Christ. Sa may iyang priority, pulong sa Dios. Nagkita usab ng mga magtotoo nining panahon simbahan, our priority should be the Word of God. Okay? Kaya ayaw kalimot ng prinsipyo, there are only 2 immutables in the whole universe. Duhara ka mga butang nay pagkausap. Unsa man ni? God and His Word. These are the 2 immutables in the entire universe. Now, atong timan-an, atong kanang hinumduman kanunay, nga kini si Satanas, kinsa ni Satanas, the arch enemy, avowed enemy sa Dios. Kaaway usab nato kini siya. Ingon nga mga sumusunod ni Ginoong Jesucristo, mga magtotoo. Okay? Now remember, Satan has a plan na siya goal. Kini ko sa Satanas, goal-oriented po ni. Satan has a plan, a goal, alang kanatong mga magtotoo. Unsay iyang goal? Nga kita mo salikway sa pulong sa Dios. O sa pagsalikway nato, unsa man to pagtubo spiritually, dili. Kaya nga buot ni Satanas nga di ta mo tubo spiritually kay inikabot nato sa spiritual maturity. Kalifikado naman tang mudawat ang mga panalangin.
na hindi man siya buot. Dawat tas mga spiritual blessings, mga panalangin, dili siya buot, magkagot na yung ngipon niya na. Di siya maluna. Pungot po ni na hamtong na puntong magtotoo da. Mao na ang iyang goal. Kay goal-oriented lagi ni siya. No. Ang iyang plano, duha. Plano alang sa mga magtotoo, for believers, o napo siya plano alang sa mga dili magtotoo, unbelievers. Okay? Sabtan eh. Sundan eh. So, he has a plan for believers, nato, o he has a plan for unbelievers. Unsa man po iyang plano alang sa mga di magtotoo. Ang iyang plano mao, nga pangitaan yun niya tanang paagi nga mababagan ang dili magtotoo sa pagdungog sa maayong balita sa kaluwasan. So, he tries his best, utmost best, to prevent unbelievers at kanang to hear the gospel kay kan makadungog na sila sa maayong balita sa kaluwasan. Na naman sila kagawasan sa pagpili. Mo dawat ba sila? Mo salikway. Nagkaroon kun mo dawat. Mao na mapungot na po siya. Mapungot na po rin dawat lagi siya. Kaya nagdawat nila kang Ginoo sa Kristo ilang manluwas. Luwas sila. Kristohano na sila. Wala na sila. Labot kini si Satanas. Kasabot ka? So, akong balikon. Satan is a goal-oriented enemy. Okay? He has a plan, a goal for believers to reject Bible doctrine and not grow spiritually. Ang iyang pong plano para sa mga di magtotoo is to prevent them to believe in the Lord Jesus Christ. Okay. Now, when the Word of God mandates believers to imitate, pagsundog, pag-awat kang Ginoo sa Kristo, just remember the doctrine of kenosis. Okay? Our Lord Jesus Christ, kanang nagaagad lang yun siya sa pulong sa Diyos. Depended on God, the Father, and the Holy Spirit, and dependent on Bible doctrine. Now, so, si Ginoo sa Kristo sa iyang pagkamapaobsanon, okay? He never surrendered the relative attributes of his deity, Di man ina. So, he emptied himself from its use. Now, mipadayon siya sa pagkinabuhi as a human being sa way paggamit sa iyang Diyos nung mga kinaiya to benefit himself, to provide for himself, or he voluntarily obeyed. Oh, by the way, akong i-straighten out ka na nga, he continued to live as a human being sa way paggamit sa iyang Diyos nung mga kinaiya to benefit himself, alang siyang kayuhan, to provide for himself, or to glorify himself. Wala. Voluntarily, he obeyed his Father's will. Mituman yun siya sa kabubuton sa iyang amahan. Si Ginoo Jesucristo depended on God the Father and God the Holy Spirit. Now, ang atong Ginoo Jesucristo migamit sa mga milagro. Iyang buhat ng mga milagro was done by his deity, not by his humanity. Okay? Apan, si Ginoo Jesucristo did not use the attributes of his deity to keep his humanity. Okay? I mean, to help his humanity, wala. Si Ginoo Jesucristo may gamit sa napulo ka mga kanang paagis pagsulbad sa mga 10 problem-solving devices. Of course, pinagis paggamit sa mga
metabolized Bible doctrine nga nagatuyok-tuyok na sa iyang panimuot, circulating in his stream of consciousness. Now that's the reason why mo kanihinungdan nga kita gimanduan to be imitators of God. Ephesians 5:1. Now, so by this time, okay, paminaw, by this time, nining tungura, Bible doctrine is supposed to be real to us now. Unta nga nining tungura, klaro tataw na gyud o tinuod na gyud ang pulong sa Dios. Just like what our Lord Jesus Christ underwent samtang dinhi pa siya niining kalibutan na sa iyang unang paganhi. Ang pulong sa Dios mas tinuod alang sa magtotoo than the circumstances of life. Okay? Mao ka na ang Yahweh to be a winner believer. Di man nina? If you want to be a winner believer, mananaog din. Himoa nga tinuod gyud ang pulong sa Dios. Diha sa imong kalag, mas tinuod pas mga kahimtangan sa kinabuhi. Mao na Yahweh to be a winner believer. Now, tuuhin ni, believe on this. Tuuhin ni, kupti ni, guniti ni. Ang pulong sa Diyos works and never fails. Kasabot ka? Ang pulong sa Diyos, Bible doctrine works and never fails. Hatagi nag-highlight diha sa imong notebook nga mo salir at tinuod yun ang pulong sa Diyos. Now, kasagaran mga tao nining atong panahon karon just live their lives binasihan on what they see. Mo rin yung to see is to believe. Diba? But kita nga mga magtotoo niining panahon sa simbahan no longer live by sight but by faith. Pinahagi sa pagtuo. 2 Corinthians 5:7. Excuse me. Now, but if we don't have faith, we cannot live by faith. Tinood, di yan. Kung wala tayo pagtuo. Bitaw na sa Hebrews 11:6 unsa gisulti. Without faith, it is impossible to please God. Now, the complete glorification sa atong Ginoong Jesucristo, mao kadtong pagkabanhaw niya. Okay? Mao na gito hingpit nga paghimaya ni Ginoong Jesucristo. So with us, our complete glorification will be sa diha nga ang Dios muhatag na sa kanato sa gitawag og resurrection body. Tagaan man ta sa Dios og binanhaw nga mga lawas. Okay? Remember, ang pulong nga hypostatic union tuod. Ayan na ni kalimti. I hope di nagyod na ni mo wa sa imong panumduman. Hypostatic union means the Lord Jesus Christ was a perfect God and a perfect man. Okay? So, I hope na tataw na ginani mo. Ug bahin sa doktrina sa kinosis, ang atong Ginoong Jesucristo, iyang mga attributes sa iyang pagkatao, wa magaagad sa mga kinaiya sa iyang pagkadiyos. Wala. So, mao na gitawag og doctrine of kenosis. Okay? The doctrine of kenosis means
He restricted the use of His deity. Now, by the way, kining pulo nga kinosis, gikan is original nga kinoo. Okay? Kinoo. Now, kita gimaduan sa pulong sa Dios to establish a personal sense of destiny. Kaya kini, usaman ni sa mga napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, the 10 problem-solving devices. Naturagong lakbitan po ning 10 problem-solving devices. Kung ikaw wala pa kanang tuon ini, okay, ato lang ni lakbitan. Ang una gyud ni ining napulo ka paagis pagsulbad sa mga suliran, 10 problem-solving devices. Nag-una gyud ni rebound. Huwag na ibaw na makakunsay rebound. Kanang recovery technique sa 1 John 1:9. Aron kita mapunan Espiritu Santo, may balik kita sa atong pagkikambitay sa Dios, gikinahanglan atong gamiton ng 1 John 1:9. So atong hinganlan, admitihan, isugid ang mga salang atong nabuhat. So mao ni una nga problem-solving device. Ang sunod, human ka mo rebound, you are filled by the Holy Spirit. Okay? That is also the second problem-solving device na nakay kanang gipunan ka ng Espiritu Santo, you are filled by God the Holy Spirit. Ang ikatulo, mo na ingan lanog, faith rest drill. Faith rest. Faith o kanang rest. Pagtuo, pahulay. So kanang pagtuo nagda ka nagpahulay. Okay? That's part of the 10 problem-solving devices. Nya ang sunod, grace orientation. Nga ikaw kanang na anad na diya sa grasya. I don't know, sakto ba nang binisay, grace orientation, oriented ka na ba? Okay? Sunod, ang ika-5, ang doctrinal nga kanang doctrinal kining orientation. Naanad na ka sa doktrina. Muna ika-5. Ika-6, ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios. Personal love for God the Father. Unya ang ika-7, impersonal nimong gugma sa imong isa ka tao. Okay? Muna ika-7. Impersonal love for all mankind. Ang ika-8, ang sharing the happiness of God. Moambit ka na. Okay? Moambit ka na sa kalipay sa Diyos. Okay? Usapon na sa mga kanang solusyon sa mga suliran. O niya ang ikasiyam, ang imo na ron nga personal sense of destiny. You see? That's part of the problem-solving device. Personal sense of destiny. Di ba, nagkagansa ka, mudangat human ka mubiya ng kalibutan na. Sigurado ka na. Okay? So, mo na personal sense of destiny. Ang ikanapulo nga problem-solving device, mo na nga ikaw okupado na sa persona ni Ginoong Jesucristo. You're occupied with the person and character of our Lord Jesus Christ. Maoni atong gilakbitan kining 10 problem-solving devices. I hope imo pod nang suwat diya sa imong notebook o imong lapis o papel ang imong gigamit ron. Okay, padayon ta. Si Ginoong Jesucristo mituman sa plano sa Diyos nga Amahan by establishing a personal sense of destiny. Mo ni, ikapila to, ikasiyam nga kanang problem-solving device. So,
nakatuman si Ginoong Kristo sa plano sa iyang amahan, pinagi sa iyang kanang pahimutang establish a personal sense of destiny. Di man na yun nga ang Diyos ana ay plano alang sa matag kinabuhi sa matag magtotoo. God has a plan for every life of every believer. Ang atong Ginoong Kristo may voluntaryo nga He took voluntarily His attributes as humanity in order to save mankind. Okay? Iyang gigamit ang iyang pagkatao, pagkatawhanon, aron sa pagluwas sa kaliwatan sa tao to appropriate to God the Father's will, aron iyang tumanon ang kabubuton sa iyang Diyos nung Amahan, langit nung Amahan, to reconcile man to God, aron kita mapasig-uli ngadto sa Diyos. Now, by the way, nakahinumdum pa ba kaniya atong gisgutan nga duha ka mga kadaugan sa matag Kristohanon? 2 victories of every believer. Ang una nini mo gitawag og strategic. Ay kaduha tactical. Naon sa maning strategic? Kining strategic mao ni kadaugan sa diha nga si Ginoong Kristo midaog, okay, sa kanang langit nung away, sa dihang iyang gibuntog ang sala ug ang kamatayon. He was victorious at the cross. See? Mao nang strategic. Okay? Nakasunod ka ba? The strategic nga victory mo kadtong panahon nga midaog si Ginoong Kristo sa langit nung away, angelic conflict. Sa diha nga iyang gibuntog ang sala ug ang kamatayon. He was victorious at the cross. Okay? Ang ikaduha nga kadaugan nga tactical sa diha nga ang mga magtutuo mahimo no sa mga mannaog niining kinabuhi. Mao ni tactical. So, dili ta makakabot ning tactical victory, di na to kanang matagamtaman kini, di na to maangkon kini kung watay pagtuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Gusto? Unsa man nimo pagtuman sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi? Pinaagi lamang sa pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Operation SLA. Unsa man ning Operation SLA? Study, learn, apply. Study, atong dugangan na. Study, learn, believe, and apply. Mao na ang atong pagasundon aron sa ingon niya na mahimutang mga mananaog sa espirituhanon tong pagkinabuhi o maangko na to ang gitawag og tactical victory. Nagasabot ka? Okay. What is the manifestation of the kenosis ni Ginoong Kristo? Unsa may mga pakita sa kenosis ni Ginoong Kristo? Matthew 4:1-10 about our Lord Jesus Christ being tempted by Satan. Gitintal siya ni Satanas. Unsa man toy kanang pagtintal ni Satanas? Kadto ra bang pagtintal ni Satanas sa atong Ginoong Kristo? By the way, una kita mo hisgot niya. There are temptations of the Lord Jesus Christ by Satan. There are. Kining pagtintal ni Satanas sa atong Ginoong Kristo mo na gitawag og evidence testing. Kanang pagmatuod yun, ebidensya yun
kanang pruiba mo ba na Visayan? Okay, evidence testing ang nag-una ni ini kadtong kanang pagtintal ni Satanas sa atong Ginoong Kristo nga ikaw gigutom naman ka kay nagpuasa man ang atong Ginoong Kristo for 30 days. 30 days? 40 days niyang pagpuasa. Gigutom na yun ang atong Ginoong Kristo. So, nganong di man nimo himuon ning bato ngadto sa pahan aron mahatagan ka og kanang paghupay sa imong kagutom. No. Unsa may gisulti ni Kristo ni Satanas. Satanas ang tao dili mabuhi pinagi sa kanang tinapay lamang kundi pinagis mga pulo nga magagulas ba sa Dios. Deuteronomio 8:3 ug Mateo 4:4. Okay? So, mao to'y confront ni Ginoong Kristo ang panulay, ang yawa. The Lord Jesus Christ used Bible doctrine to confront the devil. So, ang atong Ginoong Kristo he quoted the Old Testament verse, Deuteronomy 8:3. No. Diha sa Lucas 2:52, ang atong Ginoong Kristo nagatubo in stature and truth. Nagtubo siya. Now, there's 2 Peter 3:18. Inomdom ka pa? Grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Mo na ang tugon mando na sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Pakano ang atong kalag aron motubo kining atong kalag. Now, by the way, patubuon ang atong kalag kay tan-awon man evaluaton man sa gulaw nagbisaya og in English, evaluaton. Ato na lang inog hatagan ta og pagtasal sa judgment seat of Christ. Kita mga magtotoo kung unsay daghan diha nga atong nabuhat. Diyos nun bang mga buhat o tawhanong mga buhat? Now, by the way, musingi tagamay nini sa kinabuhi. Sa kinabuhi, in life, in general, ang tao may prosper or may deteriorate. Basta? Either he progresses or retrogresses. Either he advances or goes backward. Now, ingon man usab sa Kristohanong pagkinabuhi. No one stands still. Why nagabarog lang diha nga why nahimo. Again, he either advances or goes backward. Unsay prinsipyo? Siya nga dili musibog sunahan goes what? Goes backward. So, manay prinsipyo. He who does not advance goes backward. Now, unsa man mo pag-advance? Kay mo man mando sa Dios. To advance, he must follow the example ni Apostol Pablo, who repeatedly ni balik-balik yun niya pag-express sa attitude of the offense. Ano sa may attitude of the offense? I press on, reaching forward. I press on toward the goal of the upward call of God in Christ Jesus. Nas Filipos 3:12-14. Philippians 3:12-14. So, mao di ay nga kitang mga magtotoo, the main purpose of taking in doctrine on a daily basis, mao kini, paminaw. So,
ingon nga mga magtotoo, we can build our spiritual muscle gradually. Now, ihemplo, tagang ihemplo, sa pagsugod nimo when you lift sa usa ka barbell, okay? Kung imong kanang buswaton ba ang usa ka barbell nga 5 pounds kabugaton, okay? Musugod ka with that weight, basta di gyud ka mo kanang alsa dayon og mga 20 o 30 kalibras nga barbell right away dili. You cannot lift o bugat dayon. Anam-anam mo nimo. So, sugod kang 5 kalibra, then 10 pounds, then 15 pounds, etc. Until hangtod you're able to lift sa mga 30 to 50 pounds nga barbell. Ito, maupo na nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Aron mulig-on, makusgan ang atong espiritualong muskulo. Spiritual muscle. Kasabot ka? Sa lahing pagkasulti, when we study God's Word, atong gibansay, o ba na Bisaya, we are exercising our spiritual muscle. Now, if we need to exercise our physical body, kung gikinahanglan man, daghan man ka na ito nga, mag-exercise gyud, aron maligon tong lawas, the more we believers, the more, labaw pag kita mga magtutuon, need to exercise our soul. Kasabot ka? Aron maligon, aron mahimsog, kusgan nga makasugakon sa pagpakigharong sa mga suliran sa kinabuhi, etc. O at the same time, atong gipalig-on ang atong pagtuo, paglaom o pagsalig sa Dios. Hangtod makakabuta ang atong kahimtang nga dili na tamat dali og katumba, di na tamat dali katarog kun kusukusuhon tas mga dagkong unos sa kinabuhi, mga pagsulay, mga tentasyon. In short, we could be strong and stable. We could be winners as believers in Christ. Kasabot ka? So, mao niya ang punto nga itong gidadin hinga. Unsa kami nung danon yun ay nga itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kaya ron makabot yun na ito katong tumong nga kanang strategic nga dili strategic, tactical. Mo na itong tumong karon. Tactical. Nga makatuman ta sa kabubuton sa Dios, then mo na mahimutaw niyang tactical winners kung kita nagapadayon yun sa pagkamakugihon, masigihon, mainiton, masubayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, sa diha nga mo abot ng mga tentasyon, mga pagsulay sa atong kinabuhi, Bible doctrine should be used in confronting it. Sa Bible doctrine should circulate now in the stream of our consciousness. Magpadayon taniin ni din una kita mohunong o ayaw si piyata ang sumpay nini. Ayaw yun kanang pagpagawa sa imong sunod o pagsubay ng atong series nga Bible study. Magampo ta. Amahan na mga Diyos. Salamat sa imong pag-uban ka namo. Pagpatinaw ka namo sa imong mga pulong. Dili kami takos ninyo, Diyos. Ikaw nagpatinumanon gayon. Salamat sa imong pag-uban ka namo. Upani kami, O Diyos, sa among pagbubuhag. Ilikay kami sa mga kabilinggan. Dadaan kami pagbalik ugma. Dinhi, ining dapita.
kay magasunod lang kami sa imong mando nga kami. We should be in the right place at the right time with the right attitude. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami sa among padayon sa paggamit sa mga pulong pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.